Hello guys, may hapon na itong tanan guys. So karon guys, dahil ko diri sa mong tiris guys, ang lingkod-lingkod. Upay pag human ako og kaligo guys, sus Ginoo ko. Nag-inam ko sa ko ang tambal tong sa akong ubo guys. Sige na lang ko katulog guys. Sige na lang ko gahigda. Ginoo ko mingani, human ako sa tanan akong trabahoon. Akong sila akong igawas guys, oh na ignorante siya. Na si Siloy. Ako ang gihigtan, ako ang husky kay samukan kayo to bisag iyang lookon si Siloy. Diri si Dudong gamay, Dudong. Si Inday kay yaks kaayo. Ale daari ta okay para makita ta. Ay si kuan man dai ni si Dagul. Diri si Dagul. Nagtapok sa dagul ako pasulod guys kay kuan kaning. Limpyo kaayo ang balay. Ang palibot pati na pag kami ngawa guys. Oh, wala may makitang tao diri guys amo ang lugar. Dili ra kayo init. Ganina kay ngiog kayo ang langit karon nana siya hayag-hayag. Nana siya adlaw gamay. Na pati mingaw sa mga palibot guys no. Pero naanad ramang ko diari. Usay gid kay maka-feel gid ko boring. Tanawa nga akong kuan guys, wala pa jud nahipos kay walay sako. Nangita kog sako or kanang karton kabutangan ana. Hipuson ako na niyang gabi makakita na kog kuan. Ali silay bi, ali silay. Ana. Na silay Among Siloy nga purya-buyag kay mukaon guys. Taud-taud na ngayon ko na ngayon po ni siya kaon guys, wala na ako gitagaan kay. Perti nang bugata purya-buyag ko tanawa yang tiyan guys, bukad na yang tiyan oh. Uy, ginoy ako sa kimoy ng tubig. Yung bataan eh. Purya-buyag na kay glawas guys oh. Wala ni init man. Adto ta diri sa ubos guys, kay init. O limpi na kayo among gate guys. Okay, wala na kuan di alugbati. Kuan na lang nagpabilin kalamunggay na alugbati dito gamay. Dari tabi kay init. Ito ara si Bots akong gihiktan. Bots diha ra ka Bots kay landong man pod. Ing aning orasa guys, diha na siya tambay. Basta na aning orasa diha na siya magtambay guys. Mandaw di man makuan. Dili masulod. Dari ta. Napuno na kong balibo. Version. Oh, wala na nagtanong di ana. Oh, lino na na diha. Diri kalamunggay. Napagyapon ko alugbati guys. Dira akong alugbati oh. Gyapon tayo alugbati. Dapat kaayog udlot oh. Na. Akong baliti oh, nagkuan na pud iyang dahon. Nanahon akong baliti, nay baliti dito usa. Dara oh, kanibang moturok bitaw sa atop gas nga baliti. Ning dako-dako na ra ba siya? Kuanon nun pa ni, kuaonon pa ni. Dara oh. Oh, ang baliti kuaonon pa na oh. Ang ugat ay. Hi Big Boss. Si Big Boss guys. Big Boss, hello. Lit na daw. Yung init-init tagit siya gawan. Si Dudong gamay yung pabitay yung liog. Dudong gamay. Hi Dudong gamay. Pabitay lagi sa liog dong. Nagibiyaan ako sa Persian. Nabuang. Limta na. Init magut sa tiris guys eh. Sakat ta. Guys, nadula-dula si Siloy. Cuman, Inday. Anak ra dili na mo pakugos kay pag ako ligo mahugaw sa mami. Masulod ay siya. Barat siya, ihapang gikuan ang daan, isabihan pa niya, magkasulod ba siya di? Uli kabalo na siya masulod guys. Kaya na, magsigas-gawas na siya, pero may diri na siya sa lamisa. Sa lamisa na siya, pero may moagi guys, kabalo naman siya masulod.
Gistadihan din niya, gitanon yung maayo. Nanambok na ko guys. Papaniwang na po ko balik ano guys. Muro ng buro, tagit ang mga kabilbilans guys. Oh. Ang gawas ang napuno na ko balhibo. Puyo. Ang galit dari oh, kay naay kamera oh. Ay padoon sa nakong kamera. Nasibot simbanha ng mura na nabuang. O dali, dari ta. Dali, ari ta okay, makita ta sa kamera. Dali. Inday. Tudong gamay. Pag atang tanda di diri maabot to sa ladero. Mag-atang mi sa ako ang banana daan guys. Kung ulit naman to karon. Among atangan di ari si banana. Tanawag siya guys kay sayo sila mo uli ron magpalit abot ato magpalit din may cat food. Ayun. Ay mangyutik sa di ay ko atras wala pa siya kuha na ko ang cutix mangyutik sa di ay ko guys nalimot man ko oy mangyutik sa man di ay unta ko yan na sana. I forgot. Manutics man day ko. I forgot. Manutics man day ko. I forgot. Ang ito kumarta unit ko. Ang dali. Inaansam na makita ito pagkaraninaan. Ano? Kita? Oh. Kita tag-mata ulit. Na ako'y mata ulit nga ipaik. Ano raw? Oh, di ba na oh. Manday ka to. Nara guys. Mangyutics na guys. Silay. Si Selay. Mga antang. Hinutas na po dyan. Regalo ba yan sa kong banan niya kung kwintas guys itong pag-wedding anniversary na mo. Hilig mo na sa mga tagatag ng mga gifts sa uyab pa mi. Ano na po, uyab mi kay Rilo. Yung gihatag ato sa peoples nga Rilo. Natag, ila to yung palit ato. Sa una, dako na di kayo ng 2,000. 2,000 kapin, 1,000 kapin ba to nga. Kuan ko college pa ko ato. Iya kong agitagaan og Rilo pag kuan na mo. Uyab pa mi ato. Pag mansari. Di lang makita ko ang guys akong pagkaramina. Ato pa ning isang adlaw na ko gilimpyuan guys. Ako rin gilimpyuan ni kay perti na dyan pagkakatula. Naman po ko himan diri guys. Manang, pwede ra po ko makalimpyog ako ra. Pero tapulan ko magpakuan dito guys. Magpamanicure.
Ya ka to kay wala naman ko trabaho ato, relax na naman ko. Butong ako na lang nagkuan. Nag-manicures kung kagalingon. Init naman, oy. Tara na lang po nila akong martayo. Ay, kainit. Ang init. Diri pa dito ang init, guys. Nagbuing na. Palandong ta. Ano ito? Palandong napitan. Kabaghat ng init la. Nagpadaplin ko naman day kamera diri o nalimot ko da. Na inaana ko kalimtanon guys. Nagpadaplin ko naraman dai mo dire. Namiotics ta. Inday ew, inday ew. No, wala na eh. Hindi ka kaday yan. Ano kaday? Wari ko guys. Patong na pupuntilak. Kita na kung pagkarami na guys. Patong na kung tiil guys. Kay kutikan. Nainitan ilang tubig. Kukusan ko ng tubig guys kasi nainitan. Init lagi siya guys. Hindi to color ang kuan. Cutex kay akong favorite tong color. Sa kuan yung pag umangkon guys, di naman siya mo gamit. Ako na lang gidala. Kay paborito man nila akong color ingon ani. Masayang raman dito guys, mahupas raman. Itong gidala man lang ako. Kay kana kung pag umangkon guys, arte kay na siya. Tanon niya nga, hindi siya ganahan, pasagdaan na niya diha. Di pang bit-bit eh. Hindot kay ni color mo, akong paborito nga color. Na siya pagka light pink o fuchsia. Siya madala mo ko fuchsia. Ano siya, orange pink. Ano ba mo? Ano orange pink. Para siya color, itong isot na ko itong pag New Year. Mga kolora.
nice kayo sa tiil. Ngayon kay kong tiil. Unya parte man inita mo sulod daw eh. Dito ta sa sulod guys kay grabe ka init diri. Okay. Ting inita guys, sulod ta guys. Chinilas. Diri ako mag-yotex kay. Yung init man dito nga. Talagsa ra kay tamo gawas. Ako guys, lagi ra kay ko magtambay di sa mong terrace guys. Imbis nagtambay ko ning init man ang buang. Ay diri o kay dili against the light. Lapila na ni, 15 minutes naman dahil ni. Ay, Diyos ko Lord. So, diri natataman guys, kay 15 minutes naman din siya guys. Mapustore siya po doon niya taan. So, salamat guys sa inyong tanan, sa nag-follow sa ako ang Facebook page, sa ako ang Facebook account, sa nag-like o share sa akong mga videos, o nag-subscribe sa ako ang YouTube channel, sa ako ang TikTok o Reel. Salamat sa tanan guys, sa inyong tanan. Salamat gid kaayo guys. I love you all. God bless. Bye!